Long time. Putol mga higala. Sorry kayo, atong connection murag na problema. Naputol. Sorry kayo, sorry. Mga higala kasugbo duyugi ko sa panag-uban sa tulumanon. Kubkubon ta ang kagahapon. Usa ka oras ug tunga nga panagkubkub kaigsuonan. Balak ug sunata nining ubos ninyo nga higala. Tay tiroy. Matag Domingo sa gabi, alas 9 kutob alas 10:30 ang takna sa tulumanon. Kubkubon ta ang kagahapon. Sa panag-uban sa tulumanon. Kubkubon ta ang kagahapon. Sa kauras ito nga panagkubkub kaigsuonan. Balak ug sunata nining ubos ninyo higala. Tay alas 10:30 ang takna sa tulumanon. Kubkubon ta ang kagahapon.
Mayong gabi pag-usab. Pasensya kayo ganiha mga higala kasugbuhan. Day Malin, Sean Alon Kusi. Pasensya kayo ganiha kay murag na ay gamay diferensya atong signal. Naputol atong nindot na kayo atong tulumanon ganiha murag naka nindot kay to dako na tag-agis pagkubkub ato. Bikalit magkaputol. Pasensya kayo. Naputol atong panag-uban hinuon pero sige lang. Gihapon balik ta sa atong kalingawan. Salamat kayo sa nagsunod gihapon. May gabi ninyo diya Inday Malin o ni Buyi. Ayaw gabi ni mo diya Andy Fernando. Ako lang unya i-text. Mahumanta ni dire ato i-text ang numero. Di lang ako isabas hanginan kaya daghanon yan mo daghanon yan mo textmate. Pasensya kayo sa itong mga viewers ganiha. Ubay-ubay na itong viewers ganiha, mga 1,000 na. Kalit lang kawagtang kay tungod sa atong signals kahanginan mo na wagtang man mga igala. Hindi kita kabuot ani kay ilaman. Matuman ang ilang pagbuot. Salamat kayo sa pagbalik ug tan-aw nimo diha. Badi. Ma'am Evelyn. Maminday Tapayan, salamat kayo sa paglitli ni Tay Tiroy. Evelyn Maricel Faustino, thank you kayo, buddy. Pasensya kayo ginihang amurag na problema ta. Ikalit nagkapaong atong signal. Di malagi ta kabuot ning atong signal diri kay igo raman ta ning abang ni arkilar ta sa mga signal na to. Salamat guys yung pasensya. Violini Pacquiao, salamat sa pagsunod. O karon si Titi Miling nakapadangat na yun sa iyang balak. Ganiha akong giadto silang balay. Damay giandab itong dugo-dugo. Gikuha po na ko putos. Unya mo tan-aw ko na siya Titi Miling karon kay siya mahintagik sa balak. Nagsigig ngisi. Ya samot ko no karon nga mabasa tong nga gitagik nga balak. Mosamot ko no ngisi mura nas bakbak dalibi. Bade sunod ani kay magparapol na ka sa pants ra ko. Pohon, natay rapol mga kuan ko no. Nako na magpadana to dirig mag og t-shirt. Ay mo sponsor ni Tay Tiroy t-shirt ug mag. O kung kinsa ko no tong kuan, kung kinsa tong pinakadaghang share ang ipangayo nila kay 5 ra ka share. Mao kunoy makaangkon sa usa ka mag, depende o napo kunoy t-shirt usa. 5 kunoy pilion, pinakauna nga mo share. Makaangkon kuno og napo kunoy load panghatag. 50 pesos kuno nga load. Pohon, may tag matinoon nang ilang giingon sa ko ang mga sponsor. Pasalamat ko daan sa kuha panabot. Si kinsaman mo diha. Pasalamat lang ko daan sa inyong gingon. Kananayaw na to ning padag ko kabildo matag Domingo. Usar bitaw ni ka oras ug tunga. Pag ko kabildo na to. Bawa sa stress. Bawa man ko nga kamo nagloko-loko ng most bahay karon. Ay, huwag palabig loko. Diyan kayo makakuha na, maka-impakso. Salamat kayo sa unom na to kabuk years taon. Una lang taon ni nabilin sa kinias kalibo. May na lang po nila itong naginoto ni. Salamat niya po kayo ninyo. Ako siguro ipasupot ng isang ka-request kay may na lang na mo tanaw daghan
Okay na basta mudaghan man na. Baka nang gamay mudagko man dyan eh. Congrats daan, Bads. Thank you kayo diya, Bads. Thank you kayo. Pagpagal ko sa body. Ako raman yung partner, tinaksanay buga tao. Tiyan to mig makinha sa una, magsige mig panabo ng matag Domingo. Manabo, mag-inalsa taon ko ang tagsakasakong bugas mais umay. Pero, kuan, kanya ito tulaman na nagay kay Kubkubon, matag kagahapon na to, maning makubkub ng mga kagahapon na to. Tagsaka bakid ng bugas umay, bugas mais, ako ng alsahon. Ato mi atong lugar sa nganlag Makinhas. Ato tabo matong Domingo, ato mi dito magtabo. Pero bahalag bugat, pero sige lang. Inigkahuman kong alsat pakanoon mo kong litson baboy. Amya kay ana unang panahon kanang litson sa una, magkakaon kag bisag usa lang kahiwa, lipay naman ka. Parisan man imo nagtitihi pet lamia. Usa ka hiwang litson nya titihi balik duha ka kutsara wa na lipay na ka. No, nya alsa na pud og sila kong bugas. Takos naman. Nya mag-igot ba nang kwan, inigot niya tungog bitaw. Kay ripako na pud isod sa plastic. Kay taga bukid sa una, sugato na mo na sila. Sugato na mo na silang taga bukid sa una og kwan paninda. Kaning mga inigot nga tungog. Kami ang unang ripakon o kinilo. Usa po na si Maricel Faustino, nanindan mi Bads. Tig-alsa, tinoon, tig-alsa lagi. Ate Lilet Balduisa, kumusta? May gabi ini mo di ate? Takos og uling. Muna sa una, Kubkubon tag mga kagahapon. Muna akong mga kagahapon, akong Kubkubon. Kamu diha, o sabi atong makubkub, dadaboy makubkub nga mga kagahapon diha. Ipadangat na to na diha, karon atong maistoryahan. Inigot, kaila ba mo inigot nga tungog? Sa may wa kaila da, isas dahil. Kasi ako rin nakailaan eh, kaya ako mo kapaninda pero sa una. Napay tagsa ka, kuan. Alsahon po na itong usa ka bandol nga kanang usa ka mano nga uway. Tagsa ka mano nga uway. Muna atong alsahon suna mga higala. Alsa naman na ng bugas mais. Kilo naman ta mga higala. Pait makaingon tagpait ang atong mga kasinatian kung atong yung kubkubong mga kagahapon. Pasalamat ang gihapon kay naa buhi kanya kanunay pasalamat as Ginoo na ginhawa ta kanunay tagantag kabaskog kapiskay sa panglawas kanya tagantag igong kusog kapag magkatrabaho kanunay makigalubilo sa uban mga tao nga ato masugatan. Pasalamat ang gihapon ato mga pagkubkob lang ni mga higala. Bad, sinikuhan na itong paniabto sa ila ATM, paspas bike. Sunod among transportasyon sa una mga kasubong kahigala. Ito yung bike nga inibitaw. Fitting taas ang bike bitaw nga imo sang padaganon usa ka mosakay. Unya ang brake niya imong balihon ning banyak. Mo brake na to mga higala kasubong. Imo sang ayrihan gitawag man ang ayrihan ng bisbitaha. Kanya magunit ka sa manubila o niya imo padaganog pasutoy o niya halad dagan yun inig kusog na mudagan usa pa ka mo sakay ginana amo aso na kung bitay pa tong nitbag mga higala sudlan ng mga pagkaon mao lagi ni nga atong kubkubon ng mga kagahapon ang sabi ni mga kasinatian da kubkuban na kay ato na batang ato nang ipa-upgrade sa uban kung ilang pa nagkubkub, mariha ba sa ato. Ma'am, madam, may good evening da, Madam Aileen Tariman.
nga mi-appeal na to sa pagkubkub karon. Tanaw na ko murag dako-dako gid atong agis pagkubkub ani kay ubay-ubay naman ta. Kaysa may tigas pala kay aron dali ra. Ako lay tig-aswat anang mga kinubkob niya. Kahinumdum lagi ko kadako sa basket. Kunti Bray Bintolan, daghan salamat kayo sa paglili na to. Kumusta man siya? Murag taon-taon man tawa nagkita. Nagkita kayo sa live raman ta mga tanaw. Salamat kayo. Nako'y pasupot nga dalit day para kaninyo mga higalan. Akong dalit ganiha, ako natunggi maniho. O niya, kinilaging kakulian nga di kapungan kaganiha. Tungod sa signal. Murag nadaot atong signal. Mo tong yun. Nadaot atong panagkubkub ganyan ubay-ubay na itong nagtanaw mga higalag kasumbo. Nailaing dalit. Akong ihatag kaninyo. In this crazy world, you're everything you tried to find. Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow sky. Nanapod ato internet, nagkabuang na pod mga higala. You'll always be beautiful in my eyes. The world will turn and the season will change, and all the lessons we will learn were beautiful and strange. We'll have our fill of tears, our share of sighs. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes, and 1,000 years will show that you will always grow even more beautiful in my eyes. Run upon my face from a lifetime of smiles. When the time come to embrace for one long last while, we can love without how time really flies. We won't say goodbye, this true love never dies. You'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And 1,000 years will show that you will always grow even more beautiful in my eyes. 1,000 years will show that you
Okay, daghang kayong salamat. Mao katoy atong unang dalit kaninyo mga higala kasugbo. O karon taon-taon hapit na sugdan ning atong balak. Aduna na tay usa ka balak nga gipa dangat dire. Kamo diha ug nanamoy gi tagik nga balak ipadangat na dire ka atong hinahinayan og tukbil-tukbil. Hala mura maglagig Victor Road. Mura nang si Victor Road. Usahay mga higala ba kasubok kining atong signal mga higala murag lisod usahay ba. Unang apike kaayo gyud. Usahay magputol-putol lagi usahay wa gyud mawagtangan kita. Ato say pasuport ning usa ka dalit gihapon nga gi-request pod ni sa atong mga fans diha nga nagpahipis na film. Okay, usa ka awit sunata. O kumanan ni taon-taon magbalak na ta mga higala. You said that our love was just a fairy tale until it burst below, until it pressed mine. But I had to do it all again. I wouldn't change a thing, 'cause this love was everlasting. Suddenly to me, this beauty up above, and things we never take notice of. You wake up, suddenly you're in love. Thank you kayo, Maricel Witty Caburnay. In your mind, could wanna know until some words is night. See what's fell inside. Holding hands as we walk along the shore. Never felt like this before. I know you're I'm living for. Suddenly like hearts knew me, to me. This beauty up above, and things we never take notice of. You wake up, suddenly you're in love. Each day I pray this love forever. Suddenly, like hands to me, this beauty up above, and things I never take notice of. Wake up, suddenly, you're in love. May gabi po diya ni mo Inday Chuti, salamat sa paglili. River ni Lamo, salamat kayo. O sa mga kuwan niya, nanay. This beauty up above, things we never take notice of. You wake up suddenly, you're in love. Hoy, salamat kayo. Sa atong muna-muna na tong atong muna-muna na tong kuan mga higala pag kuan sa sonata pupida lisod yun.
Kasos matukan man ta mga higala. Ining tiguwang na ta ba, mag-leksyon naman ta. Mga higala, kumusta mo diha? Naapa ba mo diha? Mayong pagtanaw diha, John Rival sa mo. Salamat kayo sa pagduyog sa atong programang Kubkubon ta ang kagahapon. Inubanan sa inyong ubos niya higa. Tay, tiro. Sa katakda na panagkubkub mga higa. Inubanan sa awit, sunata o balak ginagmay mga higagsunan. Balik ko ninyo, sugo na tagkubkub, sugo na tagbalak sa atong ginagmayng balak mga higagsunan. Ano na kini usa ka balak? Usa kini gitagi kini sa atong karaang taon sa Negros. Usa kini ka langyaw diri sa syudad sa Subo. Iya kining gipadangat ianhe lang gyud siya mga kaigsuonan. Kasubo para lang yun mapaambit kini iyang gitagi nga balak mga higal. Gitagi kini sa atong ila kayo nga si Titik Milincio, Titik Miling Pacquiao. Kiniunang gitagik mga higala ato ang sugdan ang iyang gitagik nga balak saysay mga higala. Ako pang gipangita. Aso tuno ko nabutang nasib mga higal. Og nakit-ada na. Ang title ani ako lang magbutang og title mga higal. Gitit titulan kini kamahalan. Imong kamahalan tinahod ug tagtigmayan. Mga lugsuranon ug mga hamiling katilingban taliwala sa kagahap sa masipag nga tawo. Sana to mga higala. Imong kamahalan tinahon og tigpaila mga lugsuranon ug mga hamiling katilingban. Taliwala sa kagahom ug sa masipang katawa. Sa mga taong humong sa himaya patalihogi ako. Sa makadiyot dinhe sa sinugdanan tungod kay ang pagtudlo sa kadalaghanan. Nagatunong man kanako bisan og dili takos mapugos sa pagbarog sa inyong atubangan tungod sa kapulpol sa akong pagtutukan. Kadumpol sa akong pagang. O siya, akong palimbasugan sa pagpakas ng kalawran, bisan pamandinhi akong ipamulong. Kadtong matamis-isog pulong nga nagdala, yutay pagtulunan. Kay imong kadungganan nanuhot-suhot sa Kastilyohan, ngadto sa kabaryuhan hantod sa lalawigan. Naotunta daghan sa langit, maayong gabi kaninyong tanan.
O kato'y humubo nga saysay, balak sa atong titik miling siya, titik miling. Ato tagag pasipang pakpak si titik miling. Salamat kayo titik miling sa imong pagpadangat sa imong amubo, pero amubong balak pero nay unod. Salamat kayo. Itsa pa dihay na mga balak atong basahon og ganang murag grade 1. Tatay Miling, salamat kayo sa imong pagpadangat sa atong tulumanon. Kubkubon ta ang kagahapon. Numanan inyong ubos nga higala, tay tiron. Oy, magdagrinda sa inyong pagkatulog karon. Pagyaw, salamat ko na kayo. Salamat sa kayo sa pagpadangat na to diri. Ginagmay kalingawan pero okay sa kayo. May na lang na atong tukbil-tukbil lang ginagmay. Lingaw kayo siya panyero. Ay, salamat kayo. Salamat kayo. Neta, tete. Salamat kayo, te. Mga higala pinadaki ni sa atong tigpadangat diri si Jipran wal tao na ni Dumagiti kas Dumagiti ni ang iyang balag nga gitituluhan o gitituluhan kini mga higala og bahandi o kinabuhi. Bahandi o kinabuhi. Naa sa simento ang among negosyo. Alahas ang auto, diri o dito. Yuta o dagat, kontrolan. Kay bahandi ang ilis sa inyong pagtuo. Kinabuhi. Ginhawa ug laom. Ang yuta ni dahili kay ang kagawasan dili malili. Hangin naman ug dili sapi. Kay ang among kinabuhi dili inyong bahandi.
ginadala ka to sa atong magtatanaw sa nato gikan sa dakbayan sa Rumagiti mga higala. Iya mo kato yang bala na nag gitituluhan o bahandi o kinabuhi. Salamat kayo sa paglili ni mo, Engineer Spartacus Aurelius. Salamat kayo sa pagduaw sa atong kamay bayan. Thank you kayo. Shout out sa tanan diha mga riders. Mga riders dyan na kauban ni Spartacus Aurelius. Hinahinay mo sa inyong pagkubkub diya sa mga anong kabukiran nga mga ayo kay mudag kanang kubkub ang mga ligid bitaw mga higala. Mga mga professional kayo ni sila. Nga di lang kay sa pangdaga, pangbukid ni sila mga grupuha ni Spartacus Engineer Aurelius. Kanto diris kadagatan mga kansonan. Grabe ni mo dag, ay kini mo mamason, mamukot, mamian ang mga makahinumdum ko ato sa imong sonata da. Kung sa may imong nahinumduman na engineer. Katong panahon high school patang na kay kabayle. Animal daw, ayaw ikot yag. Ako lang taguan nila ako isaba. Ato na engineer. Gumahon na mapunta. Nagdagan ko nagbirig-birig na ata. Asay usahan diri mga higala gipadangat ato kining tukbil-tukbilan. Ginagmay. Okay, atong ipasumot na yung mga higala. Gugma. Ang gugmang bulawan naway kinutuban. Hatag sa pagtuong kini mapalusan ang gibati nga maluoy kamatuoran sa dughan kinigihutan. Agugman matuod og tiunay sa dughan gibisbisan sa kanunay. Hugot nga pagampang sa pangandan unta ang kahitasan maluoy. Agugman bahandi nining kalibutan gidaog-daog sa mga tampalasan. Luha, gadagayday sa kapakiyasan. Handurawan, ihangad sa buwan. Ang gugmang gitakod-takod, magpabilin pabuton o pinag-ilim. Ang kahitasan, kamao magpailin-ilin sa gugmang puti nag-iising-ising. Itagi ka to mga higala ni Madilim Tupas nga gitaytulan ka to gugma.
diha, Ma'am Geraldine Pauling Ilacion. Salamat sa pagtanaw. Kumusta mo diha? Ikaw te, matog na ka diha te. Ay gipadangat mga higala, lain na sad nga gipadangat. Salamat guys pagtanaw nimo diha, Boss Renan Sumarago. Boss, kahinomdom kayo ko sa background. Kani atong batanon pa ko. Karon dai boss nga batanon ko manggod gihapon. Hamtong na lang, hamtong. Batanon gihapon boss, pero hamtong na. Salamat kayo nimo diha boss nga naglili na ka. Ano na kinis boss na to magtanaw kada atong segment kining balak na ganun. Basin mo dawat kag mga suliran diha. Oy, salamat po pwede kayo. Pwede kayo ato ning ipambit na basig na yung mga suliran diha ato kanang hinahinayag bat-bat po. Masahon ta na inyo ipadangat ka na inyong mga suliran dire. Kay hinahinayag ka nagtukbil-tukbil. Engineer, dawaton kayo na nato engineer. Ipadangat ka na engineer unsa man ang suliran. Suliran ba na sa dugma? Suliran ba na sa kuwan? Pakigbugnos lahugan? O unsa ka ng klase sa suliran? Ipadangat ka na inyong mga suliran, kay mga suliran tampo, kaya ito gyapon ng bat-baton dire. Way pili ni si Tay Tiroy kung sa inyo ipadangat dire sa atong kay sulugoon rabaya punta ninyo. Bitaw, salamat kayo kung ipadangat ka ng mga suliran, itampo ka na dire. Naiusa ka gipada sa atong ni Ayan Dave Las 12. Usa kini ka ikaw ug ako. Nga madiskanso kalit lang mapukaw. Miabot kang wadamhaw diya, nagsugod ang gugmag mutimaw. Yan orang ang relasyon ang gustong ikalip. Lagyo man sa matag usa, pero wa mi batig pagmahay. Oo, lagyo mamingaw pero giantos. Maunay sugdanan sa gugmang di matakos. Estado sa kinabuhi wala gipanumbalin. Sa kalisdanan kalipay ug kasakit ikaw nagpabilin. Tanan gisagmang sa mga negatibo wa nagpadala. Ratratan man o kumbahan, di ta magpapildi nila. Alang kanimo ra kining akong gugma. Daghan man pagsulay ang muabot, ako di magtarong. Ang gugma kong putliw tinud-anay mauray sarang na akong ipanghambog. Valentine's Day alang kanako ang matag adlaw. Ang gugma ko dili maupos bisan paman sa saliptag biglisyo sa mga adlaw. Lunopan man ang kalibutan, ikaw nagpabiling sulod niya ning dughan.
Igwinturohon ko ang mga pagsulay aron magtamis nga gugma matagamtam. Nilamdag ka nato ang imong putli nga gugma. Ug bisan isa kaluha di nako ipataga. Tinud-anay kining akong gugma ug way sagol nga baka. Oo, siya ra ang babae nga akong gihigugma o gikaibgan sa matag unahan nga litra niining balak nga mao ang iyang ngalan, ikaw ug ako. Okay. Salamat kayo sa atong mga kahigala diha nga nagpadangat sa atong maanindot kaayo nga balak. Adto pa ko naka kuwan sa balak pintinindota magpagkatagi. Pila may dawat ning baligya ko ning tanan. Base na mo dawat mga suliran ato ng presyuhan ng kuwan pilay presyo na murag kada titik siguro na engineer murag na sa mga kuwan nagmamisos ang kada titik niya na. Michelle Magbanwa, salamat sa pagtanaw. May gabi hindi mo diya, ma'am. Nindotas bala ko, muraman og salingsing patayng pagbate. Patay nga po kayo na engineer. Na kay mga gitagik nga balak na engineer, padada na engineer. Nindot sila, mura kunog salingsing sa patayng pagbate. Susama na sa kuwan, sa katapusang dugo sa tino, katapusang tino sa patay kong dugo. Inubanan ka na sa kahoy ulay ba? Mga higala, kung sa may inyong mga kubkubonon niya, kaya ato ng kubkubon o sugod. Ako ganyan, nagpaambit na kubkub ganyan mga higala, inyong na po. Atong tagna na mga higala, alas 9:43 na. Atong tulumanon, gikan gani alas 9 ngadto sa alas 10 rata mga higala. Kitsa tayo magpadangat sa mga balak na ipadangat na kay atong hinaynayo nagtukbel-tukbel. Shout out diya ni Inday, Kumarin Charlan Boris Labas mo Jimena. O shout out po diya ni Dodong Bernard. Kumusta na mo diya Dodong? Bayong gabi. Salamat kayo sa kuyog ka na tong sa panagkubkub. Kubkubon ta ang kagahapon.
dalit mga higala, gipadangat na itong sugal sa gugma. Ibasa na ko pag ayo ang akong kasing-kasing. Akong ginisaguro ng akong gugma dili ipadapling. Itangtang nako ang matag pulong nga hanay og surado. Kay dili nako gusto mapildi pag-usap og mag-agrabyado. Ana ay uban nga sugal sa gugma mukuroy kaayo. Atik-atik seryoso pero daghan di ay mo. Nagatuo kang ikaw ra ang ginatutukan niya pag-ayo. Nipusta kunuhay sa imuha, pero naay sa tulo. Ang gugma susama sa sugal nga walay kasagaruhan. Lipay kayo kung mudaog pero kung mapildi, magbahay tama. Ubang dayon sa pulang kabayo o magpahipik sa dapling. Inay kahubog maghilang-hilang sa barkada, labi kayo bunalan o malis-tingin. Musugal ka sa gugma, dapat andam na. Sa kalipay, kalamig, kasakit, dapat andam ka. Ikaw, swerte sa gugma, blessing na sa imuha. Apa, kung ikaw, palpak sa gugma, alik dire kay magtagay kita. Andres, wala sa signal, pait. Oy, nausa ang signal ni mo da, paniro. Nagpatay-patay yung signal ni mo da, parehas na dala. Nasa iyo sa kadalit mga higala, I request. Ato kining ipadangan, ato kining ikantahon. Request kining mga higala sa atong mga listener o magtatanaw diha. Sa kining ato ipasupot ning usa ka awit. Okay, mga higala. Paminawa kini mga higala. Usa ka request. Musta na ang iyong pag-ibig, kasabay sa presence ng panahon. Bumaba halaga ng piso, di kaya sumabay rin ng pag-ibig mo. Dati-dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita.
Lagi kitang kinokontak, ngunit lubat ka. Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nagkalug pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Boses mo'y ibig kong marinig. Please, tumawag ka kung may loob ka. Alam mo ba, mahal na mahal kita. Mawala man ang cellphone ko, huwag lang ikaw sinta. Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kita kinokontak, ngunit lubat ka. Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakalug pa ba ako sa isip mo? May signal ka ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? La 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 la. Na ba ang pag-ibig mo? Nakalug pa ba ako sa isip mo? Nagsignal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakalug pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? My love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? Okay, salamat kayo. Oh, mga higala, sa kato gi-request taon to sa atong kuan, atong amigo kayo. Daghan kayong salamat sa request. Oh, napoy usa gi-request ato na lang hinahinayon o kuan, tikdol-tikdol. Kay 5 minutos na lang nabilin mga higala. Thank you kayo sa nagpabilin niya. Suddenly and never find anyone that I tried to convince me to give in, so you can go. But one day the sun is shining, the rain has stopped and the sky will blue.
And oh, a revelation to see. Someone was saying, "How love you to me." One in a million chance of a lifetime, and life should compassion and sing to me a strong love. Could you? One in a million. I was a lonely man in tears to be. They found the pace and the happiness to call my own. Life is worth living again. For to love is to me is to live. One in a million chance of a lifetime. Life should compassion and sing to strong love. Could you? One in a million. One in a million chance of a lifetime. Life should compassion and sing to a strong love. Could you? One in a million. One in a million. Okay, mayong gabi salamat kayo. Salamat kayo diha ninyong tanan nga nagtan-aw. Aha. Naigipadangat diri mga higala, naigapay gipadangat diri nga kuan kantahono na sa. Mga higala, mayong gabi ninyong tanan og balik. Og salamat kayo sa inyong panagkuyog nako ha. Salamat kayo sa pagkuyog-kuyog na to og gitakdo na gyud og alas 10 ang takna sa atong panagkuyog mga higala, sa atong panagkubkob. Sa sunod na pod nga takna, sa samang takna o sa samang higayon. Salamat kayo sa inyong panag-uban kanako sa usa ka oras ug tunga. Salamat kayo sa tanan. Boss Rinan, thank you kayo. Girl, Yulimi Pacquiao, salamat. Andres Pacquiao. O sa tanan na lang diha nga nagtanaw na to, Inday Lani. Thank you kayo ninyo sa pagduyog kanako sa usa ka oras ug tunga. Oo, salamat kayo sa tanan. Sa sunod Domingo na usab, sa samang takna o sa samang panagkuyog sa atong live streaming. Og happy Sunday na tong tanan. God bless sa tanan.
Salamat kayo. O babay na tanan ni Tay Tiroy sa atong tulumanon Kubkubon tang kagahapon. Thank you kayo. Salamat kayo, Boss Renan. Thank you. Bye-bye. God bless.